Dili pakidaghan ang mga tawo nga bisita sa mga samaang sinakban sa Mandawi sukad kaganyang udto. Hinunhugot nga seguridad ang ipatuman sa kapulisan. Si Chona Carrion sa report. Sukad kaganyang udto dili pa kayo daghan ang mga tawo nga mibisita sa St. Joseph Catholic Cemetery, tapad niini ang Mandawi Public Cemetery ug duha ka mga private nga samang nga nahimutang sa Barangay Giso. Hinuon hugot nga seguridad ang gipatuman sa kapulisan sa mga sementeryo. Diin mga bag tagsa-tagsa nga gipahiling inigdayong sud sa samang. Aduna nay tulo ka mga hait nga hinagiban ang nasakmit sud sa samang sa Katoliko sa Dakbayan. Gipaabot nga mas mudaghan pa ang mga tawo nga mabisita dinhi sa samang sa Dakbayan sa Mandawi karong hapon hangtod na sa gabii. Awhag sa kapulisan nga dili magdala og hait nga hinagiban. Mga armas ni fuego, bawal usab ang sugal ug ilimnong makahubog. Wala pa reported nato nga nadakpan diri sa atong area. Then sa other nga mga cemetery mga gagmay, ako nakita dito mingaw-mingaw pa. And then nya ning balikan nga panahon sa kagabihan kay ilang tradisyon diha mura og gabi hantod na magbuntag, magbigil gina sila. Tanan nga cemetery mo experience nato sa Mandawi. Si Thomas sayong nagpahigayon og inspeksyon sa 8 ka mga sementeryo nga sakop sa iyang jurisdiksyon kaganihang buntag. Gihulagway sa opisyal nga malinawon pa ang kasaulugan sa adlaw sa mga santos. Hinuon adunay mga police assistance desk nga gipamutang aron may makaabag sa mga bisita ug daling makaresponde kon adunay mga alarma hangtod na kini sa All Souls Day. Sa ako nang gikaingon ang atong seguridad in place na ang ato ang augmentation force diyan na kompleto na ta sa augmentation force labi na sa atong Philippine Army ug sa ato ang mga force multiplier. Samtang 24 oras usab ang mga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim nga mopasayon sa dagan sa trapiko sa palibot sa mga samang sa Dakbayan. Gibana-banang moabot sa 200 ka mga traffic enforcers ang gideploy sukad kagahapon hangtod na ugmang adlaw. Sukad kaganihang udto hapsay ra usab ang dagan sa trapiko sa Dakbayan. Atong gi-monitor ang traffic karon normal gid ang dagan sa trapiko karon no. Hawan kay sa karsada. Pero ambot ka karong hapon no, inigdagsa sa mga tawo kay karon gud init pa kayong panahon. So kahapon ini labi nagwalay uwan, posible gid na mudagsa ang mga tawo kay holiday po di kaugma. So which is ato din gipangandaman no. Chona Carrion, Balitang Bisdak.